Usa ka buhaya ang nakuhaan og video nga anaa sa balsa sa kadagatan sa Tawi-Tawi. Ministry of Environment, Natural Resources and Energy Tawi-Tawi. Gipasabot ang presensya sa mga buhaya sa kadagatan sa lugar karong panahuna. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Sa unang tanaw sa video, daw normal ra kini nga itsura sa usa ka balsa. Apan, taod-taod. Duna di ay buaya nga nagtambay sa ibabaw sa balsa sa usa ka bahin sa dagat sa barangay Sanga-Sanga, Bungaw, Tawi-Tawi. Sumala sa Ministry of Environment, Natural Resources and Energy o MENRE Tawi-Tawi, usa ka saltwater crocodile ang nakuhaan og video. Tuig 2022, unang nakita ang adunay mga samang crocodile sa lugar. Gani karong tuiga, ikatulo na kuno kini nga crocodile sighting sa mga residente. Sali yung crocs kasi natin, territorial to sila eh. Halimbawa, sa lugar na kung saan sila nakastay, may mga malalakas doon na malalaki, may tendency na lalabas at maghahanap po siya ng lugar niya. Safe siya, kumbaga siya yung hari doon sa lugar na yan. Ana ako noon sa 17 feet ang gidakon sa mga samang buaya nga anaa sa lugar. Gani sumala nila, posibleng mas nagkadaghan na kinikaroon ilabi pa nga November hangto January kuno ang mating season sa mga buaya. Sumala sa MENRE, posibleng duna pay laing mga buaya nga nagpuyo sa maong lugar kung asa nakaplagan ang maong buaya. Busa, gipakusgan na nila ang ilang programang SEPA o Communication, Education and Public Awareness kalabot sa presensya sa mga buaya sa lugar. Sinabihan na rin namin, especially sa hapon, i-avoid na po natin nalulusong o kung ano man na hindi na tayo pupunta doon sa tabi ng dagat. Sabi po namin yan sa mga tao dyan na ingat. Ako si Krisa Dapitan para sa At Home with GMA Regional TV.